ngayon ang paghalagad na alangas sa Diyos sa matagal lang bisan malisoy buhatong ko kini sa tininoon. Ako mo silbi, gamay kahalo, sa pagampugo siya may kahibuo. Bisan ang kanan nga kapagyasan siya nagpakamatay sa tanan. Akong ihalad ang tanan gayon ang pag-alagad nga alangras sa Diyos sa matagal lang bisan malisod buhaton ko kini sa tininoon. Si Kristo na samaran sa atong kadautan tungod sa iyang gugma gugma nga hilabihan. Ang tanan gayon ang pag-alagad nga alangras sa Diyos sa matagal lang bisan malisod buhaton ko kini sa tininoon. Atong iyalan ang tanan gayon ang pag-alagad na alangras sa Diyos sa matagal lang bisan malisod buhaton ko kini sa tininoon. Sa matagal lang, bisan malisod, buhaton ko kini sa tininoon. Buhaton ko kini sa tininoon. Running out na. Kira na, okay lang. Okay lang. Stop na yan. Space.